ibabaw sa yutan-ong mga gingharian. Mateo Kapitulo 5, versikulo 19. Tungod niini, bisan kinsa nga magalapas sa usa niining mga sugo sa labing dyutay, ug magatudlo sa mga tawo sa ingon, paganganlan nga labing dyutay sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman ug magapanudlo kanila, kini paganganlan nga dako sa gingharian sa langit. Ang mga hiyas nga nagdanag sa labing dako nga kasilaw sa mga gingharian sa kalibutan, walay dapit sa espirituhanong gingharian ni Kristo. Kana nga gibayaw pag-ayo taliwala sa mga tawo, ug nagdala sa kahimayaan sa tag-iya niini, sama sa pagkabahin-bahin, ranggo, posisyon o bahandi, wala gitamod sa espirituhanon nga gingharian. Ang Ginoo miingon, sila nga nagpasidungog kanako, ako mo pasidungog. 1 Samuel Kapitulo 2, versikulo 30. Sa gingharian ni Kristo, ang mga tawo mailhan sumala sa ilang pagkadiyosnon. Ang gingharian sa langit mas taas kaysa bisan unsang yutan-ong gingharian. Kung kita makabaton og hataas nga katungdanan, uubos nga katungdanan, kini dili masiguro pinaagi sa atong ranggo, bahandi o edukasyon, kundili pinaagi sa kinaiya sa pagkamasinugtanon nga gihatag ngadto sa pulong sa Dios. Kadtong gipalihok sa kahakog ug tawhanon nga ambisyon, kinsa naningkamot nga mahimong labing dako, kinsa nagpabili sa kaugalingon, kinsa mibati nga labaw sa pagsugid sa mga kasaypanan ug mga sayop, walay dapit sa gingharian sa Dios. Kon ang mga tawo pasidunggan ingon nga mga sakop sa harianong banay sa Dios, masiguro pinaagi sa paagi, diin sila muanto sa pagsulay ug pagpamatuod sa Dios nga gidala ngadto kanila niini nga kinabuhi. Kadtong wala magdumili sa kaugalingon, kinsa wala magpakita og simpatiya sa mga kaalautan sa uban, kinsa wala makaugmad sa bililhong mga hiyas sa gugma, kinsa wala magpakita sa pagkamapailubon og kaaghop niini nga kinabuhi, dili mausab inig abot ni Kristo. Ang kinaiya nga atong gipakita karon mao ang nagadesisyon sa atong umaabot nga kapalaran. Ang kalipay sa langit makaplagan pinaagi sa pagpahiuyon sa kabubot-on sa Dios, ug kon ang mga tawo mahimong sakop sa harianong banay sa langit, kini tungod kay ang langit nagsugod uban kanila dinhi sa yuta. Ilang gimahal ang hunahuna ni Kristo, ug sa diha ang tawag moabot, anak, umadto ka sa itaas. Ang mga matarong mukuha sa matag grasya, matag bililhon, gibalaan nga abilidad ngadto sa mga sawang sa itaas ug ibaylo ang yuta sa langit. Ang Dios nahibalo kung kinsa ang maunongon ug tinuod nga mga sakop sa iyang gingharian dinhi sa yuta, ug sila nga nagabuhat sa iyang kabubot-on dinhi sa yuta, ingon sa nabuhat sa langit, pagahimuon nga mga sakop sa harianong pamilya sa itaas.